Hi guys, madyong buntag ninyong tanan guys, nakauli na migikan sa merkado. Ato ang pandesal kay mamainit sa ta. Sa ta magluto kay napdo sa kuto-kuto. Tag 20 aguan ma. 1/4 sa sukal. Wa, di na siguro na mo susog tag city. Ngit-ngit. Gasolina magaling wa magibuso. Sigan sa natin sugang kay ngit-ngit. Naikuan ma, pandesal ma pag mainit sa. Na mainit na ka ma? Kay magluto pa guys, okra guys. Kay namalit na kung kuan ma okra. Okay, so sawa ginamos. Diyan, kuan. Pipino. Pagkitsay na sa rin limpiwan rin kuan guys, karni. Kuan ni, buto-buto. Ayos lang ang buto-buto. Buto-buto. Yeah. Mingkoy, good morning Mingkoy. Ano ka Mingkoy nga? Sige naman kadiyag. O pati na sa nagkaulit din kayo mo. Saba-saba. O pa man nakuhaan yung kanon. Nga ni guys na sa buwan. Matangano ka ng pitsay. Asan nga kuanan guys? Limpiyuhan. Kung sa man imong kuan be? Hindi gina siya kay bawon mo gamit ba? Magkahiwi-hiwi. Alam yung gananda na. Kaya di ko pa gamit na ng sana. Yung po yun kita. Hiwi. Ang kamera. Limpiyuhan na natin yung karni guys. At nanin pa. Tutsan. Ay na sa buwan. Magluto. Ilang magluto. Maglaga. Kaya mga buhat-buhatin. Ito ang ganit. Ako na yun na rin. Tinatimo pa tipid. Anong tipid-tipiro nagimuhang kaugalingan, magtipid-tis lang bagay. Ganing kamot ka, kaya rin makakaon. Hindi ka sakit kausa naman po, di naman mabuhay. May nagsuon ka, nagpantoson pa ka. Sige yan, nakasali pang suot gabihin, sa matarasan na to. Hindi problema mo nagigingan sa maestra sa kanan ka ng mga suwaton. Suwat yun kayo, magamit lang nila init ko. Ang problema is mga bata katuwa ng pagka-COVID. Nagan majiwan na ibawan sa module. Mabitan niya ng maestra, magkaalaman na. Kaya gaban lain mo ansir, gaban nagbayad lakin sa ilang pansiron. Ano naman na may bawan ng mga pis na. Wala kigyanan lagi maestra, magkaalaman na. Hindi na nga, nagtarong kuhan sa ilang module. Yung pa magkaalaman na nito. Bilang lagi siya answer. Answer sila ng leader. Sige yan namin nagansi-answer katong pagsugod sa module siya si Jara answer gi tagaan bitaw siya certificate si Jang ma'am kay si kanunor si Jang. Andas niya agi dito pa kas Mindanao. Bilip ko ng bataan niya ng elementary na. Nagsimit ko doon na pagka daycare kinder na dyan. Nang natudluan. Daycare kinder na. Daycare kinder na pagka si Jang na. Pag grade 1 no, nagit may magkuha na. Parang paglilian na mga notebook na may mga homework. Hindi siya naman pong pangimuhon. Okay, problema din ang iya. Ada uno. Basta basic adyo, ginikanan, hindi matudluan. Ano siya? Siya naman yung kamot. Kato ganing pag, sa patong graduate siya pagsugod sa pandemya pa? Kuan. Kuan si Jazz? Grade 8. Grade 8. Bakita na po. Grade 8. Kuan si Jazz to grade 8. Dahil nag-meeting mi, ikulbaan ko, kay ningon man nagmaestra nga, pabilin ko no mi. Kuan mi kabuok inahan. Upat, pabilin mi. Muday, gipabilin na kay pagtagaan dahil nag-certificate kay honor sila. Honor sigiyan. Ang ipakpakan na kuan guys, pepino dia. Yang kanon. Lami ang pepino makidagan ni siya kuan sa ang lawas. Inipit sa ang lawas. Kutok-kutok na lagi na dahil. Wala ka. Kupsan niyo. Buksan utang ka. Ang naman kita ra si Jadi naman isa-isa. Naningot na lang sa bawal. Mamainit na ninyo guys. Nantag pandesal guys. Mainit sa ta kay nagluto pa man. Pandesal na malunggay.
Gani. Nung na ka natugman o. Bihi. Dapat ikaw nagpapag sa'yo kay Dara na kaya mo. Na, kaya ako baka mata kay di naman ko katog. Sure. Basta na yung wifi, ibton man ako. Tagaanta mo kuras. Nagsakan ako alas 10, ibton ako. Oh, katawa ka, ibton tan ako. Ngayon mo? Wa pa ganina kabit. Sigurado mo gina. Ibton ako, kaya ma. Itong energy na din ako maliko. Nganong di ba? Ay, di mo. Kadlaw na maliko. Nganong imo mangip to diyan si mama si Jarabay Bala magbayad. siya. Si Jarabay magbayad hindi siya makagamit og tarong. Sure. Masakit mo na. Limitan ni Mos mama sa oras dahil si mama magbayad. Arakan si Wala. Mos mama. Maligo ko ron eh. Mahuay pa ka. Tumatay na dis mahal din. Bis kinana siya kanang bana ba? No? May buwan naptakan mo ba na? Oh, yeah. Jatong kalaptin si Yeah. Mig. Yeah. Na ko na wifi malasot-sutog na kuno ka. Ano nagkong ko gabi kay mga alas 10 naman ko media. Di pa kayo. So kagabihin na, ako yung ilaro na manghihi ko. Klaro kaya cellphone, kasi di niya mahinayag, tarong na pa. Tawa. Kung makontrola ng wifi, nagtao na to. Tanong na alas 10, Hilton. Paganina tao. Bala na. Hindi mo matog sa'yo ha. Ikaw magbayad kay ikaw may maglimit. Wala. Hindi na pinanan na yung oras. Ikaw magbayad kay ikaw may maglimit. Si mama mo manglimitan. Ikaw magbayad. Imbis si mama may tigbayad, ikaw na lang mo bayad. Bala siya tigbayad. Hindi siya matog. Luoy, Ako may controller. Diktan ako sa oras na sakto na. Natulog na. Kaya ko mamingo na po. Bugat ang pero sa tulog ko ba eh. Makumatog. Magaling nga bitang Na? Pasalamat ka mo na nalingaw si mama dana. Kaysa mo si lakwat sa kay karon may bantagan ni mama ay nagpaminaw ni mama nga naka mo no kay kada pa ni sipon. makalingaw makabuang. Na. Kabuhang ma. Makabuang. Makahatag man pong inspirasyon ba? Nalingaw man mo. Yung di na pang-inspiration ginanin. Nalingaw man si Jack. O kaysa mo sige naglawlaw, mong problema na nung ka. May mamukay kay balong yung tusok-tuslok ako. Isa rin yung matod. Madugay na kong kuhit, maabot mo po TikTok. Ignong ko po diyan. Naunsa magkala? Layip naman yung mong abutan. Nang kaabot magkadiri. Nay, yan ga po nung ning abot kuno kanito mong gitawag na sa to. Kadugay na kong tuslok ko di naman yung kabalo. Ara mong sukuan. Kaya naman. Bo ka tayo siyang gitawagan gapon nasan na to napunta nga. Nasuko mas giyan nga. Nano ning abot kuno kanito. Nagod mo ka diya lah. Nanagtagos giyan ka. Naibla sigiyan si Jang Lula. Di naman Taka ang kulog pindot. Lingaw pa sa mga tao ron, cellphone na. Bisag ikaw lang isa magtambay das gawas, malingaw naman kung masig pindot-pindot na ng cellphone. Gawas bisag ba kay ka-istorya, sige lang to sa cellphone. Ako Malingaw sa na. kabangga ka pang estudyante. Sampan ako. Nangapit na kabangga. Kulbada na ko doon sa matulong na eskwela. Magnihinir kayo kayo na mga estudyante ba. Ikulit lago, paspas kinaglakaw, magtanaw na si kung sa cellphone, si pindot, email, ano to. Gini. Yung nung Ngunit mo tunga, punta dyan, kung di ka madisgrasya. ikaw dong, mga mong among ka, mag-cellphone na to na sa balay, di kay anas kasada. Ngunit mong punta dyan, ka mga estudyante karon mga danghag kay tungod na ng cellphone. So maglakaw gani mag-cellphone. Muna ang giingon sa maestra nga di gid kuno ang mga bata, ihatod gyud kuno. Dili, ang gimitin na maghapon, ang klase gid sa bata alas 7:30, kina alas 6 bago mag alas 7 nandito na kay mag-plug nya maglimpyo-limpyo sila ginagmay mga alas 6:30 kuno alas adto na sila dito. Yan, pero medyo nasa joke, officer. Sige kasi mo kay 6:30 to nang Officer siya karon? Reklamo gani, di ko nung lalim, basin ko nung back out ko nung siya. Di ko nung lalim, nakatod pa niya. Hindi ra ba siya sa din bukuan naman niya. Participate. Lagi ko na kumpang pagduan man na ko siya kuan. Ito rin yung sadyo sila sumbang nga. Utang. Ito rin yung sadyo sila sumbang nga, video-videohan sa ija mga classmates sa pangkuan sa. Sayang mo sige sa eskwelahan, wala ka kita. Ang Di magani mawawa mo kanta.
Adi nun dyan mawaw mo kanta, pero kanang Sanay na siya sa una, katong di ba? Sa una, katong kuan Sa kasi Central. sa Sintra. Ako na dyan kanta ni Gia na nursery siya. Na pag kiniin man siya nga mukanta di ahar mapag ipraktisan ni mukanta kuno siya gijang ikanta may bukas pa. Wa mahuman. Pagkanta pa niya pagdapit sa chorus kay ningunong naman ningon man nga mali ka. Nursery siya dito upat siyang edad. Ni kanta lagi bitaw. Nikanta lagi siya. Ning tungtong dito sa stage siya piningan sa siyang ma'am. Kanta. Ma'am kakanta ako ma'am. Di gilista lang po siya ma'am pakanta. Tama na mas chorus gitawag naman ko pasakan naman ko apil. Nang sa ka. Dapat kinder ning kanta na pud siya. Imo lagi siya kuan kay mo kanta man di man siya mauwaw. Karon mo naman maulaw naman siya eh. Karon naman ang di mauwaw. Hindi kay lahi naman good kay ulitaw na. Abot good mi Central ma. Abot big balot. Kanta mo na diri god. Balod Central. Nagkakanta din sa Baludo. Kanton. Kanta. Sa Central. Kay laban man siya din siya may makadaog di sa Central siya doon. Sa konsolasyon. Kanta Siya sa may balod. representative. Kung sa kadaw gato may nay may kim kanta na bata may kim kanta sa pinakaguro. Second na siya dito. Nganahan doon ang mga maestra ni Gian kasi Gian di man mauwaw. Si Man Konde pag musakay na ko kanang may sa balod ba? Ay sa Iwanong to mo salami. Nang pasakay na ko kay mga musta ni Gian. Unsa naggraduate ni Gian? Daw ko fourth year na ko dali sa panahon. Close man to sila. Kasi siya pa sa tuning tudlos katong naikanta nga katong paglinggo ng wika katong ningari-dari siya natudlo ka ng pakantaw ka ng katong Bisaya to. kuwan sa tong kanta ha mo siya may nagpili datong kanta kay ganahan ko siya kay memorable ko nga kanta ba. Basta na natin ng pitsay. Aron high school mo mag-isa na sige ginana kay maon may kanta-kanta. Way palo gani ina gid. Sayang ang sakripisyos ginikanan diya anak ni magtarog eskwela, loy ginikanan. Ang plate lang daan. Liti pa daan mahal. Eskwelahan pa, project. Mo dyan ay mo ang banta dyan kanang mga imong mo angkas. Kaya uban magsilpon-silpon na dyan di manghawid bisig mahagbong ikaw mo ay Ako mang pangkasab ba? nagot. Mugani. Mangangkas mo Yung panggunit mo madanghan diha. ang mga estudyante. Daghan king gunitanan diha, panggunit mo. Puno na yung gunitanan ng motor. Simba kung ma-disgrasya, driver dyan may managot. Butsoy din nahulugan rin butsoy. Muna mo ang banta dyan. Nahulugan di butsoy po sa hero diha sa munisipyo. Nya. Kay kuan mo puguto, ang side wheel ba nakaligi sa bato ni isa ang side wheel. Ag nasa angka sa hulog bitaw. Eh, Pawatang na yan si kuan. Walang pambayad. Nangutan ako sa carpet ba? Carpet di ba dito talaga sa carpet ba? 3,000, ubutangon 4,000. Oh, 4,500. Pag ikas ko no 3,500. Kada semana na yung tingil, kada adlaw na yung tingil. ano ba itong dasang gainan ko? Utang na mamtag. 50 lang adlaw. Pero kung utang ay sakit sa ulo. Minum lang ko sa BGC kung sakit yung ulo. Kasi mo nun? Minum lang ko sa BGC kung masakit ang ulo. Kinabuhi na mas Manila. Nagsweldo. Bayad utang lang. Bayad utang. Utang bayad. Mugani. Kami lang din, nananasan na ako, gagmay pa ni sila. Sige ni Papa ni mo. Munang karon mahadlok ta mga utang ha. Di man ni noon. Di na may mana dito ka mga utang. Kung kinlangan di di din kinahanglan na ka ng pangkuan-kuan lang ay susya na lang. Mangutang lang para sa luho. Wala di tayo. Mangutang para pambungga. Bahala na ko yung anak, wala may utang. Bisod lang bayad mo. Sa Mindanao bisa nangutang ka ko ang panuwi at sa mami nang yung kuan ko Dorobax. Karon pagkabaw ni Sina ka pertino sa kuha. Kasaw. Kaya yawa mo on by. Chagwin. May kasaban ka. Na pagkayaw-yaw kung anak kinoon bot lang. Di maisip ang yaw-yaw. Akong gingos mami o mami ay Canada na ay pagtubos ko. Halag ako'y nagdaon basta ikaw lang tubos na lang ko anak ay nasuko kong anak. Kasaban day ka. Kasamaan ko. Upay mo. Basta-basta mga utang video kinahanglan gyud kayo. Para lang sa mga kuan Ini kulit ni mo, paulis na dalagit. Ini kulit ni mo, palitan ka dito sa kuan mo. O lagi eh. Nilay kong giwat ni kuan mahumanin akong kuan dito.
Ako sukad-sukad, wala ko kasaway nga mangutang. Ako yung subuon. Kulbaan mong ko, mingon dyan ikaw, ikaw na piutang ka, okay na piutang. Kulbaan ko. Ano tanga? Kanang pagbayad. Kulbaan, lagi ko mangutang, mahaglo ko ba? Wala ko kasaway nga mangutang. So sa kabuan, unong kabukang bayranan? Si service ni Gian, yaya, Tubig, ilaw, kuryente, tubig ilaw, bahay. Unong lagi kabayranan lang sa kabulan. maintenance pa sa tambaw, Dagko lagi sweldo bro. waiter. Kaubo. Yun na pa'y tambal niya sa guwite, gawa pang tumagpirahe. Ang tambal, tag 1,500 ang bulan. Nagkuhag sildo, wala na. Lupadadyo na sildo. Nakaingon, nakapanumpa lagi ko po mga din at mahuman ang nangutang din, hindi ko mangutang. Nakaingon, ko kaingon. May ato. Nagkabawi-bawi na may natong naman na may naoperahan ako. Atong pagkaoperahan niya, wala nakalingkawas Bawi na. na may. Kami na pinagpautang, kami na pinagpapag-6. Lima mong, kami lagi hilap, nangutang ko. Ano ba? Napagkukuy utang. 5% ko na. Pero sa pangutang kailangan mo ng pera. Magpakuan ng tunigian, magtumig hospital. Kaya wala may overtime kaya ato. Magkadako naman may sweldo, dako kay sweldo pa sa na Try overtime. na yung overtime. Meron ka pang 2,000 dito. Ay, itagaan ko niya, pero na sa istorya ba? Kaya pag ako makakikawas ng kahirapan. Baliktad bitong panahon. Nag-loan me, is, pag-ibig, pa 5-6 magpitong na ako. Siya naghirap na. Ang atang na dito sa among gate. Kaya wa ko na ipamasahe pa uli sila ha. Kuda. Hindi lagi ka magpasakit ng istorya. Bati na nga na nga, magpautang ka dyan. Bitaw ka, Ayaw, Jud. sakit na istorya. Kanang pautang, ingon sila sa, di ko mo to. Pag pautang gani ka, kaya para makatabang. Pero ayaw yung bitaw og salita na kanang Kasakit. ikasakit sa tao. Kaya kana di makagaba. Ang pagpautang, tabang na nimo. Pero ayaw yung ingon na, wala kabayad, mangutang ka. Ayaw na, ang balik ka na magpiting sa kita. Nasuya na naman, nagpautang Miss Manila, nagpa-5-6 million. Nagani sa katao nga wala Wa- kabayad ang Nay, tulong. wala kabayad na ko ha, 6,000. Nagkasakit ni ang anak ba? Pitinghang niyo na ko, natabla. Gitangtang ni boss. Sa mo, Hindi hindi ka utang na bayad. thank you. Sige lang sa gingon na, kasi na ko, wala problema na, basta huwag nakikwarta. Ito, nakalimutan na lang. Ano na? Nakaw na lang Miss Manila. Luway kayo, kay dito hospital, wala dyan siya mga woman, kaya puno po sa mga kauban ng utang. Bisag arang isura na Miss Manila, pag-abot sa panahon, nakabawi-bawi. Nakabawi mga Tingnan dyan dahil na nga, way sukod sa bawas. Woy! Uya to? Kaya naghirap naman siya, kaya gijang negosyo na taob man. Taob man. Kaya gipangwartaan man siya babae. Itumboy man to. Bukan man siya babae, at gijang kuan, hurutanan. Mo to nga, at katong na mga customer sa una nga ito mag-utangan ni Dja, ato na po siya mangutang. Bailog 100, 200 baron kay wanay kapliti. Tinawad siya lagi nang away sukod sa bawas. Eh, grabe magud siya pasakit o Kaya istorya. doon di ko istorya itong bati, ba nakihan ko pag ako makalingkawas ka lisod. Mo to nga, ikaluyan mis Ginoo nakalingkawas mi kami na pinagpa-5-6. Siya na pud may grabeng hanjo-hanjo. Pinod manguna basta baybiyayon kas mong isikataw dinhi mo patulan. Ginoo na may bala dana. Luoy kita, kanang mangutang tana. Kana bang mangutang tana, luoy ta luoy kita tana sa atong paglingon ba bro. Ito yun Ito rata. yun na tama. Sunod-sunod kay gusto sa Kinangutang. istorya mo luoy ba. Ako nang kinasuway naman ko ana. Maulaw ka mo ro kami ka. Sakit kayo ba pero wa kay may para sa pamilya. Hindi pa sakitan na kag istorya ba? Okay. Iniglas na lang hulog kunwari na kayo utang na 5,000 may mo 6,000. Inig 2,000 lang kulang girin nyo na po na makuha 4,000 na lang. Sakit talaga dito ka. Dahil nga na nagminjig sa Jo. Dilay. Ako na to nadawat kaya ang sa pagpamilya god bisag kinsay pangutanon mo mo dali na magpamilya. Sa pagsugod lang di dali mo pamilya okay lang mga pinanganak mo milyonaryo kay problema ni pare natong ultimo. Pagsugod ng fertilisoda, ang elementary ni Gian katong pagkamay ni Gian grabe nung pagkamentary ni Gian wa naman nakalingkawas na. Pagkamay pa manggod ng bata, gastos pa na kadyo kaya nabi ng gasket sakit. Nagyaya pa dyan, may. Ano ganyan, kasi nga ni natong bahay, kaugalingan na natong bahay, di na mangupahan. Ang problema niya, Pinakalisod mangupa. ang kurente na lang, o ang tubig. Kurentik tubig natong naon-naon. Di dali. Kaming lisura lagi sa una, Dili ginong pa edad na ko nakagi na ko kalison pila 25. 20 pa kapin. 20 ka pa na kayo lang bata pa raw munang karon na mat
Nino. Sabi nagkatunggay nagka-waiter ko nga nga nag-doktor nga. Hilak po po. 120,000 gipangayo ng Chinese hospital. Hilak po pagawa sa portahan sa hospital, oy. Hila ko dyan pagawas dito. 120,000? Asa man? Ja dalion ako no kay makansiros na. Putik na yan. Hila na din sa doktor para lang Magkwarta sila. porta. Doon may lain hospital, lain na option. Pwede pa tambal habang mapay opera. Dito opera, 120. Ano pa din, kuan mo, deposit. Mo manulis. Hilak di ay. Siyempre, nabigla po ko, di ba ilalim? Papilay na pa na ako, 20 kapit, may dadang ko ito. O, 30 to, 20. Hilak si Ja. Ito na guys, sa Gataan Sinabaw.